Samtang nito sa laing katingadan, porbidan daghanan ng katingadan sa kalibutan karon ug kadungkan nga hitabo sa usa ka construction site namalit ang mga construction worker og duha ka mga kilong karning baboy aron unta nila ipanudan o isudan apan adunay nahitabo. Dunay katingadan report si Luan Mirondina exclusive. Gihulagway ni Jimmy Yanken, construction worker, kundi nila gibitay ang duha ka kilong baboy. Iring may nagkuha da pagkagabi na. Gibutang na ari gikuha pug iro pod. Naglibog siya kay ang pinaakan sa bukog milahos man sa pikas bukog. Dagko usab ang agi sa pinaakan niini itandi sa pinaakan sa iring. Ang iyang kuha sa kuan gud pinaakan sa karnila. Kuan ba ala. Kuan gyud yang pagpaak ito. Dili ki pinakag iring yun. Si Randy Lumon, tanod sa barangay Balirong, misusi sa hitabo nga nakapaturok og samot sa iyang kahadlok kay dili mga mananap ang nagpaluyo ni ini. Matay na adyo mga ungo lagi din hitali mga abat ba yan kay ang pinaaka nila sir laguman. Oh, agis ngipon ba? Samtang si Father Peter Necesario sa Archdiocesan Shrine of St. Francis of Assisi miawhag sa katawhan nga dili dayon mutuo ni ini. Di lagi ta mutuo diretso. Kay lisod mo kaya mo ambak ta diretso sa konklusyon ba nga naa na nga tao mo nagbalbal ni anak pang tao na pagkairo. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besdak.